Saman? Masako, kasapa. Oh. Kaya nga, masako, makasako. Kadaghan naman ko nag-propose. Wala man ko na yung musubtan. Ah, Kano yung minyoan? inyuan. Oh, gusto kong minyo. Inyuan naman ako. Sama minyo nila. Gusto ko tawagon ta nga bana. Ang pwede naman yapon. Ay, sus. Doon tawagon ta bana. Dami ta kasal. Magpakasal naman yapon tayo sa Ay, sus. Dapat kasal dito. Mabihan. Kasal sa. Lain mo mo tawag tagbana sa iman. Wala kasal ate. Gusto kong sagod na kasal. Pwede ko na magpakasal na kilid-kilid. Ano mo day? Gusto mo day kalahianan na ang gusto naman ako is kuan. Kanang for formality raw ng kasal. Pero ang tinuod kay mo na good ni. Pero for formality lang ba kay para lang good kuan. Para ma-feel nito 100% ba murag sa 100% ang kasal 2% na. Kaya sa marriage mong good 98% ang inyuhan ng pag-uban. Nag-uban naman ta, 2 ka tuig na. Kasi Na akong auto kayo nag-ground. dati mo ko napakaslan be. Islan? Oh, Pakaslan lagi po. kasi gani, gusto ko karon. Murmur. Kano ba? Happy Valentine's Day. Ang saan mo ito ng Happy Valentine's Day kung kuhan? Happy Valentine's Day. Division. Social extraction. Ang do? Ang saan mo na ito na? Ato mo na ang kuhan. Ang saan man?